So may natong balitan, itong batanon ng Nipatay dito sa Danao, nakuhaan pa sa CCTV footage ang paglakaw sa Gwardiya'ng Suspetsado nga mipalayo sa eskwelahan ngayang gibantayan o sa residente sa Mundapit nagduda sa kadudahang lihok sa maong gwardya. Ano yung follow-up report ni Nico Serino. Gikordo na karon ang area kundi inakitaan ang patayng lawas sa 14 anyos nga si Tessa Marie Igay sa septic tank sa likod nga bahin sa Cogon Cruz Elementary School sa Danau City kini na diskubrian kagahapon sa buntag. Asoy sa gwardya nga nagbantay, nakamatikod ang ilang utility ug mga langaw sa usa ka septic tank nga gitabunan og silyado man unta. Guard ako lang kay atong tanaw kay daghan ng libo mo daghang mga langaw. Ako ari din ngari. Pag ako magi kay wa man siya ako magisimutan baho man ako niyan patay diri. Among gi-report din sa kanang yang ko diri sa kanang di sa kanang eskwelahan. Mga alas 11 sa buntag na hingpit nga naugkat ang patayng lawas sa batanon. Suspek sa krimen ang gwardya sa eskwelahan nga si Jesse Medequillo, 34 anyos. Sabado sa buntag pa gidudahan nga may nahitabo sa eskwelahan base sa pagsumbong sa iyang karilibo nga gwardya. May mga lama sa dugo nga nakita sa guardhouse sa eskwelahan nga gibantayan sa suspek. Kadudahan sa matud pa ang tuyo nga pagsung ni Medequillo sa balay sa iyang kauban nga gwardya Sabado sa buntag aron pagpahibaw nga di na kini mo duty sa eskwelahan. Atong makitaan dito sa guardhouse dito gyud ang pinakadaghang dugo. Sa guardhouse mismo. Nya kato sa second building area nay mga dugo sa dingding no murag kuan sa kamot. Pero as to the traces dito sa kuan kung giunsa niya pagdala wala man gyud mi nakitaan pod. So balik-balik yun mi dito. Nakuhaan pa sa CCTV sa usa ka residente sa Cogon Cruz ang paglabay sa suspetsado nga gwardya Sabado sa buntag dihang gikan kini sa eskwelahan. Obserbasyon sa maong mulupyo nga daw wa kini mahimutang ni adto higayuna ug nagkahugaw-hugaw. Sa crime scene nakuha ang lain-laing kagamitan nga gituhang gigamit pagpatay sa biktima. Tubo nga nagkadugo, kutsilyo ug mga sanina nga ginudahang iya sa biktima. Gisuwayan pa kini pagsunog. Sa pagkakaron, padayon pa ang pagpangita sa kapulisan sa suspetsado. Ginudahang may kalagot ang suspek sa biktima base sa mga nakita sa dapit kundiin nahitabo ang krimen. Nasayran nga 9 anyos pa si Igay gisuportaan na kini sa gwardya sa iyang personal nga panggasto ug alang sa iyang pag-eskwela. Posible sir within ra na siya diri o sa nearby municipalities. No mao pa ni atong gikuan karon kay ang igsuon o katong kini suspetsado nagsige pa man sila kontak karon. So mo na atong gibantayan anytime. No? And we are still praying nga makuha gyud na nato. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.